lumulupyo sa sitio Bakong, Barangay Tagilon, Dakbayan sa Dapitan, gikalipay ang karsada nga gihimo sa probinsya. Mihangyo nga ipadayon ang proyekto. Ang dugang detalye sa Renato gikan ni Lidimi Riluya. Kung kaniadto pagsakay lang sa sakayan, ang bugtong paagi aron maabot dinhi sa sitio Bakong, Barangay Tagilon, Dapitan City, karon mamahimo na kining maagian sa motorsiklo bisan pa sa four wheels nga mga sakyanan. Dinhi mismo sa akong gitindugan kung mamahuman na kining kalsada, mamahimo kaning maayong talan-awon diin makita ninyo dinhi ang pagsalok sa adlaw. Kung mahumana ang karsada nga gihimo sa kagamahanang probinsyal, ang ilang mga estudyante dili na maglisod sa pag-agi sa pangpang ug dili na magligid-ligid sa bakilit ug kung adunay emerhensya, dili na pud sila maglisod sa paghatod sa ilang pasyente kung dagko ang balud, labaw na nga dili na magkabasa-basa ang ilang pasyente. Pipila lang kini sa gidamgo nga kaayuhan sa mga lumulupyo didto sa sitio Bakong sa Barangay Tagilon o sa sitio Baklay sa Barangay Santo Niño sa Dapitan City. Nga unta ilang makabuot kung mapadayon ug mahuman ang proyekto nga kalsada sa kagamhanang probinsyal. Kung kaniadto ang pagsakay lamang og bangka ang bugtong paagi aron makaabot sa sitio Bakong ug sa sitio Baklay, karon makaabot na gayo didto sakay ang mga motorsiklo bisan ang mga four wheels nga sakyanan. Si Mrs. Cristina Pizaras, usa ka lumulupyo, ang mipadayag sa iyang dakong kalipay o pagpasalamat sa maong proyekto sa probinsya, sanglit kini matod niya kaayuhan gayod alang kanila, ilabi na sa ilang mga anak ug mga apo. Dako ko kay guan nga pasalamat ni Gob nga ang among damgo sa una nga kalsada karon nahitabo na gyud nga naa. Unang kaayuhan na namo sa among amoa, makakuan pa mi puhon, makalakaw pa mi sa among mga anak. Ilabi lang gid sa among mga apo ug kanang sa layo pud nga dapit nga mga dire dili na kaayo lisod nga pambot ray sakyan na anay diri sa Mala. Unang salamat kayo Gob sa imuhang proyekto nga imong gihatag namo diring dapita. Maupod kini ang gibati nga sentimento ni Mr. Fortunato Bacos, lumulupyo sa sitio Bakong, diin iyang gipamahayag nga nalipay ang tanang lumulupyo nga ana-ana ang maong dalan kay kini nga proyekto para manilang tanan og dili sa pipilan lamang. Ako gibati kong kalipay anang nabot ng karsada, ilabi na pag ingon ni Gob namo dito sa Kapitolyo nga ang tubig na apod. Muna nalipay mi kayo na naputong nang hinaot ko nga diri sa Bakong mapikas man sila og makauban namo. Ang ngayon ta malipay mig tanan kay kanang naang karsada nga gihatag para dire para nga namong tanan di mo na para among nga kapartido ni Gob. Muna among akong gikakunan unsa may hinungdan nga ni Argabyado daghan mang ni Argabyado nga undangon ng karsada nga kana unta kanang gibuhat ni Gob para magina namong tanan dire na unsa mga kuan para aning mga kuan dire puberto. Kami ra magyapong tanan ana ang mahimulos ana. Daghan ang makaabot diring mga lain mga sakyanan. Ikaduha ug may mga emerhensya nga pangitabo nya dagko kayang balod o bagyo na ikaagian nga lain. Musip ba kuan gyud dili maingon nga para sa una nga ug dagkong balod magsiko mi paghatod makabasa-basa pa ang among naay mo sakito namo magkabasa-basa kaming tanan nga ka grupo namo nalipay gid kayo adto magani na silang uban maghatod og tilaon sa mga kanang operator sa bakho kay nalipay lagi gyud. Hugot ang pagtuo ni Bacos ug siya masaligon nga ang nasangpit nga pagsemento sa ilang karsada magmalampuson gayod nga makaabot sa ilang sitio. Gipaabot pod ni Mr. Jerry Batal, ang presidente sa Bakong Livelihood Association, ang iyang hangyo ngadto ni Governor Roberto Uy nga ipadayon gyud ang maong proyekto. Ipadayon gyud ang atong ang imong gihatag sa Gob. Amo lang hangyo na nga di gyud ta mundangan kay para gyud sa among kayuhan nga taga Bakong. Ug ako mong ihangyo lang pod sa taga dinhi nga nasa pikas, wad na itong politika, dawato na ito kunon sa ihatag ni Gob. Kaya para na sa kayuhan natong tanan. Hunanaan ninyo ang inyong mga anak pohon. Samtang matod po ni Mr. Adriano Beria II, taga Sitio Baklay, nga dako usab ang kalipay sa mga lumulupyo sa pagbukas maong dalan sa ilang sitio kay sukad masukad sa ilang pagkabata, wala gyud sila katilaw og karsada.
Ilabi na alang sa ilang mga estudyante nga nag-eskwela pa dito sa Barangay Talisay nga kargadong matod niya og absent kung adunay bagyo. O dagko ang balod ug maglakaw agi sa pangpang ug magkaligid-ligid pa sa bakilid kung ting habagat. Kaning pagpatrabaho ning kalsada dako yun namong kalipay nga gipatrabaho ni Gob. Kay sukad-sukad namo nga kami gikan nagkabata yun mi kapila og kalsada puro na plano sa uban. Pero kaloy sa Ginoo si Gob nakadaog yun sa pagakuan. Then iya yung gituman ang maplano dire. Ada dako na pong kalipay namo kay tungod ang amo mga estudyante pohon. Di na yun maglison mag-agis kapangpangan o di na yun magligid-ligid yung anang bakilid tungod kay nanaway kalsada. Og pon kalian pon nga mapadayon kini. Kadako na mo pasalamat jud ni Gob na kaning kalsada iya yung ipaabot dinhi sa Baklay og sa Sitio Bakong. Bisag wa pa yun human lisod apiki pa yun kayo. In town daghan na in town motor nagsulay yun para dagan. Kay tungod nalipay ang uban nga pohon ug pohon na kalsada ag uban sa mga plano mopalit yung kuno sila motor kay di na yung kuno sila mag-anto sa mga dagkong balod panahon sa ting habagat. Sa pagkakaroon temporaryong gihunong usa ang pagtrabaho sa maong kalsada o gikuha na sa Provincial Engineering Office ang mga ekipo nga gigamit sa pag-abri sa maong proyekto. Samtang maghulat ang kagamhanang probinsyal sa gilaraw nga demanda nga ipasakan ni Mayor Rosalina Nene Haloshos sa kagamhanang lokal sa Dapitan, batok kang Governor Uy sa aligasyon nga paguba sa giprotektahan nga kabilin ni Dr. Jose Rizal nga nahimutang sa parte sa Barangay Santo Niño. Pipila ka parte na unta sa maong kalsada ang nagrabahan og naabrihan na kinihangtod na sa unahan sa Bakong Elementary School, ibabaw nga bahin sa sentro sa maong sitio. Apan dismayado ang mga lumulupyo sa Sitio Bakong o Sitio Baklay sa mga tawong nagababag niini. Preparasyon na unta kini alang sa pagkongkreto sa maong dalan. Paningkamutan usab sa probinsya nga mapadayon ang pagkongkreto sa maong dalan kung maresolbar ang hinungdan nga kalangan. Gikan diri sa Sitio Bakong, Barangay Tagilon, Dapitan City. Kini si Lady Mary Luya alang sa Zamboanga del Norte Provincial News Network, ang dapig sa kamatuuran, duyog sa kalambuan. Katawhan ning atong lalawigan sa Zamboanga del Norte aron ma-update kamo sa tinuod nga balita ning atong lalawigan. I-like o i-follow lamang ninyo ang Facebook page sa Provincial Information Center Zamboanga del Norte o i-share kining maong mga balita aron daghan sa atong mga katawhan makabalo sa kamaturan kung unsa na ang dagan ning atong katilingban. Mag-comment usab kamo aron among may balaan ang inyong mangmulo og opinyon. Sinana nga pagi, mapadayon ang kahapsay sa pagdumala o pagdala sa rinda ning atong pagamahanan. Hangtod sa siyudahyan kini si Chris sa nga maghatod kaninyo sa tinuod nga mga balita para sa GNPNN, ang dapig sa kamaturan, duyog sa kalambuan.